Lain na po doon. Ay, din putas kita na kayo. Ayaw, Bi, ay, din ko kita kay madako ba ito, Bi, ay. Ako dito. Ako makita. Magulayan. Naman kay pwede lang butang pe. Asyas tana syas Ana syas o tanutan tayo kuryoso syas na. Salamat kay din na mo. Ilang mamarisel nagpaka sa kuryoso. Ayo. Tanutan taan ni syas, tabi kaatagutan syas. Oo. Aron abdik ta. Kita syas. Di ba syas na? Sana sabi na tao syas na tuwad na syas.